Hulog. Lah. Atay lagi. Mali ako ha. Dapat padit so. Muna sa taas. No? What's up mga kabukyok? So, ata ni. Maniugtutan ninyong tanan. Homemade samgyupsal. So, narami diri sa among balay. Nagsuba-suba. Sa kalami gikani. Ay, bahalag mahilaw o mahapko pa diha. Basta kay makakaulan tang inanay nga style bulaga na. Sus kalamid di ginamawala ng cook diya ba sa inanay nga mga pagkaunan. Kalamid ba kayo sa cook. So kabalo naman tiyan mo nga nung nagbidyo-bidyo ko. Nganong naginanay kong style kay matod nila vlogger raw ko. Bitaw ba kining ko gyud may makalami sa pagkaon gud bay sa mga inanay nga style nga pagkaon. Pagkalami ni kaya. Oy. So uban mi sa akong pamilya with my brother and 2 sisters. So short video ra ni ako na ipakita sa inyong unsa among paniudto karong adlaw. So see you in the other side. Don't forget guys, please follow my Facebook page o pasupport na po sa akong YouTube channel. Thank you and see you in the other side.